A day in my life as a gwapo. Matik na. Sukar akong mamagas nung kanaglutog sudan. So ako diri kinaglimpyo sa higdanan. Kaya man naman taglimpyo. So magkaunta ang atong sudan kay fried egg. Kaya man naman tagkaon. Sumaligo ta. Kaya man naman tagligo og ilis. Matik na. Padung tagas kilang diha. Bye bye.